Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan. Unya musunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug ini kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios? Nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kun intanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kini dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tawo ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang kapistahan ni Santo Tomas Aquino, Saint Thomas Aquinas, ang patron namo dito sa UST, sa University of Santo Tomas. Diin ko nag-eskwela sa theology o sa akong licentiate sa canon law. Ang kaning mga Dominican, diin si Santo Tomas maoy ilang gihimong model, mga gitawag ni og order of preachers, mga reliyoso nga nag-specialize niining pagsangyaw or pagwali. Kay magtuon ni sila sa Biblia, magtuon sad ni sila sa philosophy o theology o canon law, nga ilan nang i-combine ang tanan aron ipsangyaw ang maayong balita. Og dako kay ni sila natabang sa pagpatubo sa mga tinuhuan, sa atong tinuhuang Katoliko sa daghan kay mga nasod, labi na dinhis Pilipinas. Diri sa atong Ebanghelyo, si Kristo naghisgot nga kining gingharian sa Dios mura ni siya og liso nga gitanom didto sa umang. Di ta kahibaw unsaon niya giunsa niya pagtubo, basta lang gitanom. Mura sad kuno ni og lisos mustasa nga labing gamay nga liso unya gitanom, nitubo nga wa sad masabti og kinsay nagpatubo, gikan raman diha siyuta nya midako. So para nako usa sa mga nindot kay nato nga iparelate ba sa atong kinabuhi nga kining gagmayng sinugdanan importante kayo. So kung naay gasugod diha nimo nga gamay nga kaayo, importante kayo na nga imong atimanon aron mobunga og dako nga kaayo. Yag naa sa gani gasugod nimo diha nga gamay nga kadautan pagbantay kay basig muambot pud na og dako nga kadaot. Pragod aning sunog, kanang sunog ba? Magsugod ra na sa spark sa kuryente, magsugod ra na sa kandila nga nabiyaan nga natumba, magsugod ra na sa nagsigarilyo nga gilabay, magsugod ra na sa
na ay nagpabuto og sana kuitis niya ang mga nangahog nga murag mga bagabagang jutay napunta sa atop nga nipa og nasunog ang sahay gatusan ka mga balay niya unsa man na importante ang gamay nga sinugdanan ikaw no pangutan-an ang imong tupad ingna unsa mo ray gasugod nimo kaayo o kadautan naigasugod ni morong kaayo o kadautan ay panalitan ang unang pagbasa tanawang unang pagbasa ha? Si David ba? David unsa may gasugod diha niya siya pahayahay sa ko di sa ko moapil sa gubat sila lang usa mo maggubat ngadto pahayahay sa ko tutog siya iyang mga sundao dito nakig-away siya natuog unsa man na siya tinapulan ba kay kamo sa de hari bitaw ko kamo de away pahuway sa ko sa una gud mupatay gud siya tag 10,000 ka kaaway pero karon pahuway siya pahuway sa ko nya batan-on pa biya sa ning panahon na kamo pa biya kay siya lig-on pa kay tanan adi kini pahuway man pagmata soroy-soroy sa kospulasyo sus pagliilis ubos kita magbabay na ligo hubo tanan unya porting gwapaha makita man kay og naligo to ang kanang ilang kaliguanan kana ra man ang sana kanang murag sako ba nga alihan diri unya ang atop buslot nya kay ang palasyo ra man sad mo itaas sa una ang tanang balay gahapa masyuta wa may makapataas og balay sa una ang palasyo ra man di pagliling David wa may atop ang kaliguanan di basta bisag pari tingali makakita ato ambot bisag inyong bana kita ato nya porting gwapaha ug may nga porting gwapaha sa ato pa sa mga babae nga na-experience ni David, hari man siya, porti man daghan ng babae nga, mulingaw niya, mudapit niya, nahimo pa niyang mga asawa ang uban. Ya, kay porti man gwapaha, di sa ito pa superior yun ang beauty. Sus, pauti pagliling David, nabuang si David ni bisag nahibaw siyang minyo, niya asawa to sa usas iyang mga sundao, nakigdog yun siya. Kaya di yun mapugngan, ni kayo na ba? Ni kayo na di ba? Unya wa ra ba tumuhunong didto na mabdos man ang babae ana dako na kayo gikas pag tinapulan li gamay hangtod ni bunga na sa adultery pagbungag adultery nya na namabdos na pagkamabdos ang bana gusto mang David nga dili kabantay iyang gipapauli aron makigdog siyang asawa sa paglipay-lipay ulis inyo wa man sad mo uli si Uriah iyang gihubog wa man gyapon pauli kay bawo mo nganong wa mo uli si Uriah kaway ayo ninyo gahubog naman ya katong primero man to mahubog igor man to ni kaon ano man mo uli dito ra man siya niluklok sa mga tipon sa mga gwardiya kani manggong mga sundao sa Israel ang tinuod yung sundao sa Israel sa di pa na sila musong o gubat di na sila lambigit og babay 12 ka adlaw gitawag na nila days of purification bisan nalas pagpakig-istorya og babay di sila mabuhat ana kay makapahimo na nilang hugaw impure kay ang laki man god ang istorya kag babay labi na imong asawa or modugdog ka na man gyud kay hunahuna nga di maayo no kana bang kaulag inana munang ilain na sila ang mga sundao nya samtang makigubat na sila di gid na sila makighilawas og babay bisan pag-asawa samtang ongoing pa ang gubat
kay mga matay gid sila, mapildi sila sa gubat. Mo to si Uriah, gahuna-huna siya, ang akong mga kauban tuwa didto, ang akong commitment ron gubat, ug mo uli ko sa amo niya, makigdog ko sa akong asawa, kay gimingaw na rabasab siya, ang akong mga kauban, basig maoy paninglan sa kapungot sa Ginoo, niya mapildi sila sa gubat. Muna, nga haron di sila mga matay dito, di ko maglipay-lipay diri. Ekuha mo? Naamo anang hunahuna. Nga aron dili maglisod ang akong silingan, gubuon ko ni akong koral. Bahal ang nag-ako mo'y maglisod, basta ang akong silingan malipay. Naamo na. Aron malipay ang pagsaulog nila sa pista ni Santo Niño sa San Vicente Ferrer Paris, malipay ng pari diyang sigig pamaligyag slat, mo palit kong slat, bahala nagwa na ko'y pagkaon. Naamo anang hunahuna. Wano? Sa ato paangging harian sa Dios, wap mo lambo diya ninyo. No? Wa mo lambo. Wa pa mamunga. Pero naay namunga karon. Muna ang atong slat para sa atong pista, katong hagkan, 1,000 man to ka slat nga tag 500, ang atong halin niabot nag 1,075 slots. Oh, pakpak. Sobra na gamay. Iyo man ko lahuson ikotob sa bado. Sige, palit pa mo. Kani, kay gipasobras Ginoo, pasobrang Santo Niño, doon natin nga gastuhan ng lain. Sobra sa atong budget. Di ba? Padayon mong palit. Naamon sa tay HJ, ang katotong Heavenly Joy, daghan pa yung kayo mapalit ninyo, 300 man per slot, 5,000 atong gibaligya, napay nahibilin nga 1,842. Di dahil, ang nahalin 1,842, ang nahibilin 3,158. Ganahan mong palit ani. Sige lang baligya slot, puol ba sana. Huyang pa ang imong gugma. Kana bang bahala nag-ako'y masakitan, basta sila malipay. Bahala nag-ako'y mamatay, basta sila masalbar, maluwas. Mauna ang kinaiya ni Kristo, ug maunay angay mutubo din hinato. Mao to si Uriah, wa mo adto kay nakahibaw siya unsa unyay bati nga mahitabo. Sa to pa si Uriah matured believer. Faithful believer, loyal servant. Mao na siya, ni mature na ni ba? Ni bunga. Si David, adtong higayuna, nahimo siyang unfaithful servant sa Ginoo. Nahimo siyang immature leader sa Ginoo. Immature na hari. Nahimo siyang sinful leader sa iyang katawhan. Gitiwasan yung David wa siya mohonong sa pagkuan, ingon siya, di man day ka moadto sa inyo, balik na las gubat, dadaning suwat. Gadain taon ang pobreng sundao sa suwat sa hari. Proud tingalik ito siya nga siya'y nahimong messenger sa hari, kay dako biya ng dungog kung ikaw suguon ka sa hari, personal yun. Murabag proud kay ka ba? Sus proud kay siyang nihatag sa suwat ngadto sa iyang leader nga si Huab. Kuan kay siya? Di suwat hari padana ko. Niluta ko nimo. Siya kaon pa ko dito, gipainom pa ko sa hari. Siya niluta ko. Sa day suwat niya Pagbasa ni Huab katong iyang commander, niingon man ang suwat, kinis Uriah nga nagdaaning suwat, ibutang dito sa atubangan sa gubat, na kanang porting gapungasi ang away, unya og tuan na siya sa atubangan, biyai aron mamatay. Kasabot dayon si Huab, ipapatay des hari si Uriah. Og namatay si Uriah tungod sa kabuang ni David. Tanawa ang tinapulan nga buhat ni David, gamay ra gyud ka ito, pahuway ko. Ang sunod, gilamian ko.
Ang sunod, na problema ko. Ang ikalima, mupatay ko. Kadagko na ni mga sala. Mura sa nakamo. Saman, libak-libak kong. Libak-libak yung nagmaya na hisgot-hisgot. Ingon sa tong usa, importante ning iyang gisulti da, i-post ko ni. Iyang gi-post dito. Nakabasa ang natungdan, kinsay gasulti ana day. Siya, ay way lain oy, karing ato din sigig simba-simbahan. Tuan na, so good na. Panuway ng animala na, sigig simba-simba, yawa ng dako, nakakbasa sad ang nagsimba, kinsay ga-post ani, tuan na, giadto na ang kadtong iyang gisulti. Ikaw day ba? Kawasan ni mo kanon? Ikaw akong gisulti. Nganong imo mo tong gi-post? Siya, nganong sang sulti-sulti mo sa kanako? Wow, away na, punan patong usa, hangtod ga binungulay, hangtod karon, manimba silag dungan pero di magtagdanay. Unsa na, nindot na bati. Sige. Atong himuong nindot. Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, tan-aw sa cross. Ang cross mao ang atong tambal, remedy, mausad ang atong model. Tanaw sa cross. Muna kita sa Katoliko magbutang kitag cross, gisaway man gid ni sa daghan kay mga sikta labi na sa born again og sa kaning ubang mga sikta ngano kuno manguros ta. Ang ilarag yung nasabtan sa atong panguros no nga para mawa ang yawa. Mawa ang kilat. Usahay ra ba sad ingon ana ra ba sa atong nasabtan no? Mawa ang yawa. Uy, kinuo ko na ay yawa. Hala na ay ungo. Or, nikilat. Dili, oy, matod pang Saint Thomas Aquinas, ang cross, mauna ang atong tambal. Kay diha sa cross, giluwas sa Ginoo, gipapas sa Ginoo, ang atong mga sala. Nga di matambalan, bisag unsa pang baksin, aning kalibutana. Tambal na. Mauna, kung tambal, pareha ng inyong kanang holy water, kaning alcohol ba? Kanang inyong ibutang din eh. Di ba? Inyo man ang usahay, inyong ibutang sa inyo din ni aning may bag. Nya kada kahikap, pss, pss, paamin ako pader, exile. Pss, pss. Mga lawat ko pader, pss, pss. Kay para nimo tambal na, so imo ginang ibutang dire. Mao sa na mausay magbutang tag cross din eh. Unya ato ginang himuon nga sign of the cross kay tambal lagi. Magiuban ninyo kanang tambal kuno para sa air purifier, inyo magina ikwintas-kwintas nya magsikidlap-kidlap. Ako unsa kani siya do na ba kani kanang bang murabag CCTV ba? Kanang tuig monitor niya to sila bag hain na ron siya di ba kanang mga mananap usay kanang mga eagles mga iro butangan man nagkanang butang din ni kwintas nga nay chip ba nga monitoron ugasa na ni basta ikaw sad pero kuan day kuno na pawagtang kuno na sa hangin mo na imo ibutang sa imong dughan mo na ang cross ato ginaibutang sentro kay tambal na atong naayo sa ka-leader nato sa laing sikta ingon di siya og pawa na siyawa nya mo atubang mo sa inyong kanang inyong imahen sa birhen dahin mog panguros atubang mo nang inyong imahen santos dahin mog panguros unsa man naanayawa ang inyong kuan imahen di ay tambal. Ikaduha matud pang Saint Thomas Aquinas ang cross model unsaon nato pagpuyo ang atong kinabuhi sa pagtuo ni Kristo. Model. Sa pagpalansang ni Kristo sa cross, iyang gipakita nato unsaon pagpahingpit sa atong mga virtues. Pipila ka virtues nga ni-highlight ini. Una, obedience to the Father. Kanang pagsugot unsay isugo sa Dios nagkinahanglan ka nga malansang sa cross. Ug naa diha na perfect ni Jesus ang obedience. Katabang giingon sa Philippians chapter 2 nga nahimo siyang obedience sa iyang amahan hangtod sa kamatayon sa cross. Di ba?
Ikaduha, humility. Kana bang pagpaubos? Kana bang di ka pagarbuhon? Karon hastang ato mga Katoliko, hasta kaming mga pari, pagarbuhon na kis atong nakatunas Biblia o sa mga doktrina, maglalis na, manag-away na, magpatay, pausahay, tungod lang anang garbo sa imong nakatunan. Pero humility means hilom lang, hantod ka mamatay. Si Kristo sa cross, iyang gipakita unsa siya ka mapaubsanon, hilom lang, hangtod namatay. O, di ba? Kamu diha, hilom lang, hangtod mo mamatay. Ayaw pagsigsaba-saba. Ikatulo, diha sa cross, kanang pagbiya sa tanan, dinhis kalibutan, total detachment from the world. Muna yung Kristo, biyai ang tanan, dinhis sa cross, hastang iyang sinina, gilangkat niya. Hasta ang iyang dungog, giwagtang, kay gipakauwawa naman siya bitay sa cross. Gayango-yango na magbugal-bugal ang mga tao niya. Nawa ang iyang honor, nawa ang iyang wealth, nawa ang iyang dignity. Nya, musunod mo ani? Musunod mo? Panguros. Panguros, Ginoo, musunod ko nimo. Kada nato make the sign of the cross, muratag ni gakos sa kinabuhi ni Kristo. Sama sa na nga inig-ana ni mos picture sa imong uyab. Oh my God, mingaw na ko. Di ba? Asos. Kuha din ka sa imong cellphone, imo ditong tanaw ng inyong mga pictures dito. Tawag din kaniya, miss you, mama. Unsa man, nilambo ang inyong relasyon. Nilambo kay naa may reminder how to live. Na siya. Mo na si Santo Niño, kaning gamayng bata, reminder ni nato, nga bata pa lang, kinahanglang holy na. Bata pa lang, kinahanglang mahigugmao na. Ayaw pasigig pasayaw-sayaw ang inyong mga anak. Kay basig inigdako anak, mahimo ng dirty dancer. Ayaw na palakaw-lakaw ang imong gitsub-tsuban ng imong anak, nya gadayaper lang, maglakaw-lakaw, kay ini kadako anak, mangguwang lagjutay sa dayaper, ang isulob. Nabisan gani o gikasal na nato dinhi, purting daku asliab dinhi, hapit way gisulob dinhi, kanang ana-ana ra, nang murag ana-ana nga kanang hilo, nya ang pari nga nagkasal. Nahibaw mo, di kami maliwat ni David. Nya kay di man gyud makaya kay naa mo sa naibana, basig ang sekretary mo yung pahimuntan. Nya kay di man sad mahimong sekretary kay naa mo sa ibana, basig mapuntas la bandera. Kay natakbuyan ang utok og ngilad. Muna gamay pa lang tudluin na unsaon pag-antos, gamay pa lang tudluin na unsaon pag-ampo, gamay pa lang pahimuan nag sign of the cross. Naadiha ang remedy matud pang St. Thomas. Di ra ba ni malalis ni mga tawhana sila si St. Thomas Aquinas, kay the world acclaimed them as great teachers of theology, philosophy, and many other book of knowledge in the world. Sila si St. Albert the Great, maestrong St. Thomas Aquinas, si St. Augustine, nga model ni St. Thomas Aquinas, si San Vicente Ferrer, nga iya sang model si St. Thomas Aquinas, kay maguwang niyag mga 100 years. Malalis na nato sila, nga porting mga brighta ani, civil knowledge o divine knowledge, mahay kay sila, di malalis. Pero gipuy-an nila, naghatag sila dako kayong kalambuan sa atong pagtuo. Muna, kita, sigihig panguros ng imong anak, kurosi ba nga ni? Agtang. Sige kuros kada adlaw. Nyaing na, Lord, maliwat unta ning Kristo akong anak. Ana lang. Ni human ikaw day manguros, maliwat sad unta ko Lord. Ana, tanawa di ba pulos mo ka maong muantos sa usag-usa. Inigsuyo pa ng imong anak sa drogas, moingon din ka, kurusan ra gyud ko ni. Nya kapag abot suyo pang gyapon, antosonon ko ni. Anhi ma-perfect ang akong love sa akong anak. O, di ka masuko.
ikamatay nimo, asam ka padong? Langit. Ikamatay sa imong anak, asa padong? Posible, impyerno. Pero at least na langit ka. Sige na, manindog na ta mga langitonon.